RMN Drama presents ning laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Bisag asang napita, bisag unsang orasa, ug bisag unsang sugala, perte ka mong di malasa. Dungkoy pusoy. Wa ko kadto kay akong kapildihan. Tungod kay sa kaulahian, maangkon ko na ang kadaugan. Unsa? Huwag ka may ambisyon sa kinabuhi. Sugot ka lang nga ingon ka anak. Buhay istambay. Naapirmi sa sugalan ang dagway. Utang buot lang. Hatagi kong igong panahon. Ayaw na kong pugsa karon. Ikaw? Akong pugson? Una-unaon ko. Kung naangay ko ba ikaw higugmaon. Yaks! Ew! Magpalayo ka? Taliktan ko rin dapit. Nga naghatag ka na kong kasakit. Nagtuo pa ya, nga dili ka madutlan o kasakit. Every pain gives a lesson. And every lesson changes a person. Oh? Dungkoy pusoy. Dungkoy pusoy, sunda ang mataganib ni maong sugilanon. Basig mo pahiyom ka, basig magmugot ka, pero labaw sa tanan, makakuha ka pagtulunan. Dungkoy pusoy, musical scoring Randy Nakurda Tayan, editor Ariel Mancao, sound Alduin Nakurda, ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. O karon magkaikalabuksan ta ang unang alib ni atong sugilanon, Dungkoy pusoy. Ahak biya. Ay! Siya rin mapildi pa ni. Uy, butang-butang mo. Kaya bang magkabahi ko eh? Tekan mo bahig. May mo man yung ipola. Full house. Oh. Tayo, plasis. Abante pa. Ay, kang bugiro. Butang-butang. Tanaw itong ikin sa mapusin na ito. Butang-butang. Di, raba ka mo to. Saman, ibundak na ko. Ihayang na ko. Hayang na noon. Ay, lasa. Ama? Butang-butang mo. Butang mo. Dugay eh. Hindi mo kabawi ninyo. Dungan be. Okay, dungan na. Hayang niya, bra. Hayang. Okay. Hayang. Diap. Pak, tanaw nga ko, bra. Full house, plasis, abante pa. Ay, mo rin kipahambog niyo mo. Ganon. Trippers ang nina. Ikog. Piadis. Tunga. Piacity. Ako. Beatrice. Pusoy! Gilain ka higtan. Pakita sa tas yung baraha. What? Magdali mo ka. Kinihin mo. Punso. Be. Sobrago. Bay! Anak ko! Uy! Buta-budi! Uy! Puldos niya! Buta-budi! Uy! Pusoy! Pusoy! Kinihin mo. Basay! Kinihin mo. Baya! Ayay! Straight ang lubot. Straight. Uy, saki ang tunga. Saki, no? Uy! Alas King Jack ang Pusoy nga po! Pusoy nga po ni! Kita mis barahan ni Boy. Way problema! Bay Dungkoy. Bay. Ya. Humana na baya ato na ta baya, mamasayro na ta. Bida puro duwa si Charlie oy. Pumusuhan niya ako extra conductor oy. What's up, Charlie? Kay daog tapos ilang tadan. Di ako bra. Pulalas. Pulalas. Straight. Anto? Straight ang tunga. Up to 9. Unya. Abante Jack. Kawawa na yan. Ate. Daog. Awada, pusoy tanan. Hala. Pusoy tanan. Hala. Pusoy kita nga. Pusoy. Pusoy. Bay Dungkoy dagan. Dagan. Dunay pulis. Pusoy. Pulis na ako. Nampak. Babayan mo eh. Pusoy mo mga animala mo. Bayan mo. Dali. Nasibat. Tatakin na lang. Pulis. Ayaw na. Ambayan. Diri. Kuliran ko. Da! Bungtag lagi mo buanga mo. Ha? Buanga gini mo, Joy. Oy, ikaw man ginanawag sa mga pulis aron dakpon ang mga nagpiyat-piyat. Lagot kay ko. Diha man tong may buot akong silingan na si Dungkoy. Ang utood, no? Si Dungkoy man na ito. Mo pa'y nagkalisod, kay pag-drive ray trabaho, manugal pag yun. Bitaw, no? Dili gid nila una-unaon ba? Nga lisod kay pangitawon ang kwarta ron. Unya ang pag-drive og jeepney, dili lalim ron panahon na. Pila na ko tayo ginansya ng driver, uy. Mauman gani niya, manugal pag yun. Da, bungkag lang pinig lagi. Sirit o panagan. Mirisi! Sis, malasa. Malas. Inay na kabawas kong baraha. Nabungkag pa yun. Tungkol sa mga pulis. Main na lang to. Hoy! Si Mayo? Main na lang to kaysa nadakpan ta. Kagibaw ron. Bernis ron. Kaya, tanggong ta sa pisuan. Kay, di man ito makapiyansa kay sa bado man ugma. Kulira na ko. Doon na ginagtaho ato. Doon na ginag-report sa mga pulis. Nga doon na nagpiyat-piyat. Uy,
Hey. Anak gid bay. Hindi Anak ba gid si Joy, no? Ang traffic enforcer? Aw lagmit kay ni Agim to ganina bay. Nakakita man ko nga nag-standby ang jeep nga imong gipapasahero. Kikita man ko niya. Nilili man kay ito. Unya, ni Silo lang. Wa ni line. Siya gid. Atraso gid na akong babayhan na da. Aw, klaro gid kay ito. Pero nga ano bay? Anong init man kay na siya nimo bay? Garaon ka enforcer, ha? Bawam ko, ibog na nako. Usa! Nunog ka! Ibog pa more. Ang kataon ka! Kaminos ka na ko? Ha? Kaminos ka na ko? Si Joy bay, si Joy. Naibog niyo. Oo, naibog na ko. Klaro kay ang motibo eh. Gusto siya magpapansin ba? Oo ba? Badya Bayad ko kay, mamatay na si Joey. Di ginakatilaw na ko. Ah! Usa! Usa kaya ito? Di makatilaw ni mo? Oh, Katilaw pa mo. Pag Ito pa mo. tinampak na ni mo. kaya ano? O gina ko siya tag doon. May mahitabo din na mo. Ah, yun, di ba? Oh, ha? Sabi ay! Basing kasayop lang imong pagtura. Dili, ako. Oh. Tiyagot ka ko na enforcer, ha? Mo ba? Dili mo ilig silingan. Uy, nga naman. Katuha pa ka, mangdok na ko. Oh. Dakpan ko na. Uy, ano sa may sana? Violation ni mo. Yun, oh, no stopping. tara. No stopping. Sino stopping? No stopping. Nagpugos po hunong. Kaya pasahero. Manaog ba yun? Tuan man dapit pultahan. Ang pasahero. Oh. Singkit yun ka. Hunong kay. Mahog na ko. Moto na pugos ko hunong. Gidako pa nung ko. Uy, patawa di ay. Oh, lagi. Grabe, Munang lagi ah. kay ko na niya. Di mo ilag silingan ba? Kuyawa no? Ay, nagtuma na gito nga alin sa iyang katungdanan ba yoy? Ay, gamay lang konsiderasyon ba? Basta lagot kay ko na enforcer, ha? Lagot kay ko. Pero, relax okay lang, lang, okay lang, relax okay lang. Importante, malipay da ba? Unya, gusto ka malipay? Unya, naglagot ka? Sam na eh. Hamaon kinabay. We are just human. Ah! Human ba? In English pa. Ay, bangan ka? Oo, pa dito mamatay. Nanay, Oh. na, bugado na ko ron. Uy, mo ba? Bugado ka? Oo, binamatay, mas nanay ko. Uya. Driver mechanic ng taon ko. Ay, naroon di atong jeep di ay. Tara, ato. Na, dito. Sige na, mamasayro ta. Oo. Eh, buwan na tayo dagang pasayro ay nga nagatangan ni ron ba idong koy. Oh, by Charlie. Oh, kalan! Ops! Oy, karyot. Ikaw, di ka may mo musakay, di ka may mo. Ikaw. Ay, naman. Wa, man kay face mask! Nawa, nang naong mo ay. Oh, wa sa kay face shield. Oh, Siyoso sa nimoy. hala no? Mo na nakadaot lagi. Kumpiyansa gid dayon ba? Sunod lang gud ta gud unsay mandos gobyerno gud. Ang tao do, og mamatay yun na. Pag-una lang. Ikaw rin matay dia. Sorry na dia pare. Sorry. Okay. Oh, ay sa kay dia ka. Ikaw rin matay dia. Ops. Okay, kana. Sakto na ha. Saktong distancing ha. O na, distancing. Alright, larga na! Ay, traffic na sa kaaya da. Patingogon ako kung IFM sa gamay na kong monitor ni. O mag-earphone ko. Okay, good. Cha-cha. Okay, go! Right! Bas! Oh, yeah! Okay, go! Oh, yeah! Isi, ang punta ko ni Enforcer. Isi, ni sayaw ba? Sunod-sunod biya sa TV. Nga doon na Enforcer mo sayaw. Yay! Doon lang ko niya. Magian ako. Sigitan ko eh. Wow! Ana yun! Garasan! Wow! Garasan! Oy, lingkod sa tagyang tubuhan, oy. Paglingaw na ito, Lingkod sa tagyang tubuhan. Ikaw kayo, Daniel! Okay, off na ta. Oh, lagi Mercy. Bawa sa tagaliyod. Mang snacks na ta. Ikaw good? Pagian ko ganinang dungkoy. Singgitan pa ko. Mao ba? Suya to kayo sa sayo man kung nagmans traffic. Bugal-bugal lang nagkaito siya, no? Kaayo eh. Bugal-bugal lang numero 1. Noon, nindot pa sa kong kamusayaw. Graceful kay kamusayaw ba? Nya, sinya sa mga sakyanan. Basta, ilang sad ta. Aram ba, bawagtang sa kalaay. Sa abog, sa init. Pait, binito trabaho. Way landong ining trabaho, uwan ginig init. Bitaw pero saan taman? Ni aman ta may punta in trabaho, Tara. Mag-snacks ta. Anak ta dihang lamisahay. Okay. Okay, diha ka ha. Physical distancing. Mahugid. Okay.
Hey, dancing lady enforcer. Uy, Fans ko nimo. Anyway, I am Briggs, a young businessman. May I know your name? ako si Joy. Oh, nice meeting you, Joy. And I like you. Ha? Oh, yeah, that's true. That's true. Arkin and Joy, mag-order sa ako ha? Sige, burger lang ako. Oh, pag-order mo. Sagun sa ako'y bahala sa nan. Uy, Okay? ayaw lang, sir. Don't Ayaw call lang. me sir. Dili ko sirkador. Ha? Just call me Dudong Briggs. Dudong Briggs. Okay na kay Guana. Okay. Oh, imo ka ba? Hi, Hello? I'm Briggs, young businessman. Okay, I am Mercy. Oh, nice meeting you, Mercy. Nice meeting you too, sir. Dudong Briggs lang lagi. Dudong Briggs. Ayaw lang, sir. Okay, Dudong Bricks. Good. Nice to hear that. Oh, pag-order mo, be, sa gunsa ko, ba? Bitaw, Dudong Breaks. Ayaw lang. Bayad lang, mi. Ay, yung lagi. Okay, tagyaan ng mong food chain. Ikaw din nag-iyaan ni? Dudong Bricks? Yes. Nice to hear that. Doon na may mga branches. Visayas, Mindanao. O sa Badugay, mag-open sub ko dito sa Luzon. Mao ba? Dari sa Cebu City alone. Doon na may mga unong ka branches. Mandawi, Upat, Lapu-Lapu, Tulu. Wow! Ay, klingawan lang good. Sa Mindanao, doon ako'y mga 20 ka branches dito. Wow! Okay. Din na mo ha, okay kayo ha. Enjoy. Kay akong manduan ring ako mga tao. Patagan po sa inyong order, okay? Okay, sir. Pero Dudong Bricks, sorry, nalimot nice ko. to hear that. Nalimot ko. Pero human ko bando nila no. Mugaras ko kaniyot. Okay. Kung kuha ng cellphone nga nabilin sa akong kotse, Samsung Galaxy S21 Ultra 5G. 65,000. Sorry. No, Sorry, Dudong Bricks. Ay, it's okay for me. Excuse na ha. Sultihan ko ako mga tao nga patagan mo sa inyong gusto, okay? Joy, excuse me. Mers, Joy, tulala man tanuha. okay ra to siya? Siya mo ko rin tag-iyain ni maong food chain. Sige na order na. Bayad tag ato. Lain kayo na nag-uniform tao niya, magpapayad tag laing tao. O gani. Sige, alin ako. Makita diri sa bildo. Na ato day. Nag-ablis yung kutsi. Mercedes-Benz pa. Joy! Ihatod ako ng atong order. Wag yun, pabayri. Oh, mao ba? Mandugpang ko na silang boss. Mers, na awar ko do. Magkita diri sa bildo ng bungbong ba? Naatungod na to, nagsiktuyok siyang kutsi. Bigatin yun ay isa. Kay Mercedes-Benz man. Pero, risko ra. Ay, maog tingali na iyang kinaiyan, no? Hala, ni ana. Padong na siya masud. Unsa man? Pag-serve. Hapit na, Dudong Bricks. Oh, nice to hear that. Ninuta si mong kotse, no? Schedule na. Friday ang dagat na. Mao ba? Ugma, Tuesday, lain sad. Pito na sila kabuok. Gikan sa Friday na Tuesday. Murag imposible no. Pero mo kinakinunan na eh. Okay. Matagal daw, lain sa kiyanan nga akong gamiton. Wow! Yes! Nila yung order eh. Okay, ibutang na dire. Okay. Okay, Joy. Please enjoy. Mercy? Thank you, Dudong Breaks. Oh, nice to hear that. Thank you, Dudong Bricks. Again, nice to hear that. Nice. Sige, ha? Waray pa ko susod. Enjoy. Ladies, ha? But, hey, kapit ko malimot. Pusing na to, pusing. Selfie, okay? Sige. Okay kayo. Dali, Joy. Okay. All right. 1, 2, 3. Again. 1, 2, 3. Okay. Ops. Meron ta doon. Ops. Okay. Look. Tinaw kayo, ha? Tinaw kayo nga itong pictures. Okay? Yes, Dudong Bricks. Nice to hear that. Joy, can I have your number? Ha? Kanaton. Okay lang mo. Hey! Sir! Tagayin niyo rin sila ice cream, ha? Yes, sir! Joy, your number, please.
Okay. 0917? Nalibre kita. Huwag kita pabayra. Oo, lagi. Pero muna tag mapalid sa hangin eh. Grabe ka bagyo. Usad lagi noon. Pero ano, may kabugamang good. Sa kadaghan sa iyong negosyo. Paita. Kayabag nila, no? Unsa? Wag ka kabantay. Sa tawgon mo siya dudong bricks. Tubag ayun. Nice to hear that. Ang tawa na. Unya, iskot pa siya sa iyong cellphone nga. Sa tawag. Pila to, 65,000? Oh, 65,000 ko no. Niya iyang kotse, kada adlaw lain-lain ang sakinan nga gamiton. Imagine ha, 7 days. So, pito sa kabuk iyang sakinan. Piya. Namugos pa yung pangahas akong number. Ikaw mo gigitipingan. Igo to sa palaw na ko. Uwingig to. Amo ni mo eh. Tana eh. Uya. O, na sige, magsunod ko ni mo. Ah. Tuwa na si Joy. Tanaw ko sa duha, marang nalisang ang mga pobre sa akong mga panulti. Oh, poor ladies. Pero, marag, nakigusto ka tunjo eh. Matag adlaw, magiging ko sa yung dapit niya. Diin siya. Nasaan isip, traffic enforcer. Oh, pakito rin ko siya, lain ginag akong sakinan ng gamiton. Pero, nako, di ba musiga niya mga mata? Okay. Ibabaw. Duha na lang. Oh, duha. Naay duha ka bakante. Duha na. Oh, oy. Uy, ay mo pagaway da. Uy. Sir, kanit lang. Oh, imong face mask, sir. Ito nagtarong, sir. Ano man ang gipabitay sa imong suwang? Ha? Ang face mask, sir, para na matabo ng imong ilong. Baba. Ang ilong ni mo gitabunan na tanawa. Ang liog no nimo. Ay pagtuon nimo, baba ni imong liog ha. Ikaw nagtarong nga. Tarungan na sila mong Christmas. Dami ginas mong agtang. Okay, tarungan na yung face mask niya. Ayaw nagpunta sa agtang. Sa pagtuloy niya yung agtang. Ayaw yung kumpiyansa ha kay na mawagtang. Wala pa mawagtang COVID ha. Wala pa mawagtang. Charlie, sige, yaw ko kinanadya, Charlie. Ay, bay. Okay lang bay. Larga na tabay. Ako lang kasaban ng duwa eh. Taka lagbutang. Sabag ka pa sa iruda. Oh, last trip na eh. Last trip. Gaya, lain ko. Tika, last trip na nga to. Garahin na ta. Pila may subdan to diya. Ngagi ko sa abang ba? Di kingin to say. Nito, so ano mo isuwik ang uban? Ha? Siya? Wa pa di mo isuwik ang uban. Bida sa nimo. Mm. Suwik yun, ha? Tanam. Suwik yun taon. Mm. Balihong niya akong bulsa na ako, ha? Tanawa, naba ko gisuwik, oh. Anak ginang tao, mangutanan ng tao. Ay, Mangutanan mo ba? Kisalig na wala. Dako umtaning sobra na to. Na, wa pa nimo to gisugal. Ay, kanimo Charlie. Bitaw. O gibayad sa maghinampak. Wa dakong kwarta kay puso dito sa tulugod. Tag 200 ko to. May 600 tanan. Ngayon sa mga naamin nagpadong ng mga pulis, be. Kulira to nga pulisa. Nga. Pero okay lang. Okay lang. Ang trabaho. Importante nga enjoy ba? Bay, ay mus na ito kinabuhi. Kaya na ipinultihon nga nagkanayon. Life is short. Time is fast. No reply, no rewind. So enjoy every moment as it comes. Ay. Yala. In English pa more. Ugwa pa mamatay ako nanay, abogado lagi ko. Ang imong tatay. Lumos sa baw. Yawa pamatay. Lumos. Nalumos. Padaplin mo. Uy. Bisis mo. Unsa? Padaplin mo. Bidya ni mo, Joy, strikta ba ni mo? Dili na pag inistrikta, gibadlong mo, aron dili mo madisgrasya. Strikta. Sakto man sa ning Joy Art dongkoy. Dili, init kina siya nako. Ha? Sa to. Managutong initan mo kanako uy. Karo kayo. Ikaw may nagprakod mo ganina. Nga nagpiat-piat mi. Ako bitaw. Tawar ka! Ngano mo guno? Ngano mo guno? Ida ni mo dungkoy, muna sa ginhawa ni mo kayod og drive. Usahay madakpa na lang ka. Kay ma-make up kag pasahero sa no loading ug unloading. Kay unsaon man naginot kag pasahero, unya iguman isugal lang nimo. Asa mo utok nimo Bitaw bay. Unsa? Bitaw, asa ang utok nimo bay? Hilom na diya, Charlie. Sakto si Joy bay Hilom. dongkoy. May gani kita kadagan mo. Awa pa. Tanggong mo sa prisuhan Friday ra baron. Ulira biya ni mo eh. Joy. Silingan ta ta. Mangunay mga. Nagpasabot lang na dungkoy. Naggusto lang kong makatabang nimo. Tabang na naman piso ta. So, aron dili ka mapriso, di ka magbuhat og illegal. Illegal din na. Kagamay ang butanga. Duwag braha. Lingaw-lingaw naman na. Lingaw-lingaw, pero sugal man na. Oh, gala. Ang tanang butang sa libutan, mataglihok ni mo, sugal na. O unsa? Mataglakaw ni mo, sugal na. Malisan ka ba o dili? Oh. Pero why kwarta kag isugal?
Lingaw-lingaw na laging tao. Initan mo kita mo. Aron ka magmatngon, og di nimo usika ng imong sapi in town, pinaagi sa sugal. Ikaw no magtigom ka aron kung masakit ka na kay kapalit og ambal. Kasabot ka, ha? Pasuhan ka. Uy, patasan! Dungog Yung mo ta. Dungog ka, ha? Sakto sa diyang yung dibuhat. Ilaw mo na diha, Charlie. Sakto, boy! Muram nung kagamoy barkada noon. Kita mo to. Utrom sa ka. Musigundam sa ganiya. Second emotion na lagi ko. Mubas ko ng babayahan na ba? Ha? Bubaos ka? Oo. Baos pa more. Saan saan mo pagbaos? Bilang may adlaw na. Huh? Uy, bay dong ko eh. Kaniyot lang. Nagdumot ka niya, bay? Malimbaos ka? Nawawa man. Pero maabot ang adlaw. Nga magkinahanglan na mabayahan ako. Unsa? Kapuyas lawas. Ay, inya, sa ba na? Maglungag pa ko para panihapon na to. Ayaw na lang pada tagutundaan. Ikaw good. Ang sabi gusto nimo? Barbecue lang. Nya, sinugbang isda. Okay na na, paray sa utang Bisaya. Okay. Magpalit lang ko. Palit na lang daan kay mahutda niya. Sige. Aray na ko. Manamin ko no to ba? Paita. Padong naman isunog ning naon ako tungod sa kainit. Buon ko na kong uniform. Oy, may nanawag man. Hamot ang hipi. Hoy, dili man. Kinsa po ni? Hello? Hi, Joy. This is Bricks. Ha? Nanood ko nimo tungod kay gusto lang na akong mapahati ang imong tingog. Ha? Ambot ba? Ambot wag gyud kung kasabot na ko. Ngano nga gibati man dayon kog kamingaw nimo, Joy? Dudong bricks. Oh, nice to hear that. Jobs! Barbecue ako upat ka buok o sinugbang isda. Okay. Ako sa inyo, bay. Bay, kana sinugbang bulinaw na diha. Sinugbang Uy! bulinaw. Dungkoy! Naday sinugbang bulinaw. Ano Hanggaw ni sinugbang mo. bulinaw kay daghan. Hanggaw, gini mo dungkoy eh. Oy, Mercy, inang kaaba niyo ha? Si Joy. Kaya naman si Joy. Renda ba na siya nako no? Unsa? Klaro kayo. Isumbong ti ka ha? Sumbong. No! Kung siguro pa kayo kumo. Ing na siya. In love siya nako. Bantay ka lang yun na ako. Ako yung inon iniguli na ako. Sultihi! Unsa? Mo na yang sulti? Uy, lagi. In love ka kuno niya. Papalungon ko noon siya. No, ambot. Basta ka nag-abot man gulpi dito sa barbecuehan ba? Niya mo na yung gisulti na ako. Hanggaw ginatuhan na da. Klaro kuno kayong in love ka niya. Uy. Sukaong ko. Kahila sa sugarong dako. Ako na nagisulti ni mo. Kaya mama na sa niya gisulti na ako. Wa ko lira ha. Bantay lang na siya nako. Mga tawag na ay. Sa iyo pa tong biyay ugma. Ikaw lang na diha ang tug diha. Katug kay alis ko sa ilang tungyol. Unsa? Ato na sa ganito? Yay! Hantak na sad! Amasin ako. May nasun di ay. Tuwa na. Hantak pa mo. Kaunsan taong ka ay. Di man ka mahimutang. Ha? Ikamal kay tagwarta. Di bang ka magbundo? Ikaw ba? Niyabag ka, Charlie? Ako niyabag Kung saan, tunod kang Joy, mamadlong na ko. Pahuwang na lang yain. Unsam ka ay. Duka na kita. Biyahe pa taog ma. Drive para ba ka? Kung patulgon ko, di ka na drive. Ha? Mamasin ko di. Ari ko santakan. Bahala ka ay. Saan na ito yung kwarta? Di mo na ito madag, mamatay ta. Unsa? Kay musta. Sintang ulitaw pa ta. Kay kung maminyo na tawaan na. Ang kwarta na to, wala, bantayan na sa sawa. Kaya mabilis bulsa na to. Kay kwa ba sa sawa? Mao gani nga magtigom yun ka. Kay inig abot sa higayon nga magminyo ka. Na kay kagasto. Babay? Oh. Mura lang sapatos. Say, babae mura lang sapatos. Mura lang sapatos sa babay. Kay- Kadugay, muluag ra. Ay! Ay, nanawag din mo si Brex. Oo, nanawag. Gimingaw ko na siya nako. Kalugyod. Hala, pagkaswerte ni mo no, kung maasawa ka niya. Takyanon ko noon siya. Mo iya. Bita part, uy. Basta no, man mo swerte ba? Maminyo kag milyonaryo. Makabana kag milyonaryo. Wag gid na sunahuna na ko mersi. Unsa man ka, uy, gagahi mo kasi mo tingog, tomboy ka. Suma. Sa simontan abi. Babae man kag. Hanggaw ka. Hari pa. Hari pa ako sa gatos. Hari. May kastan gyapon. Okay. Patay ko. Patay. Ha? Patay dia. Okay. Ha? Ay sa? Op. Wah! Hari! Sorry. 200. Hari. 200. Hari. Ano ko yay? Hari. 200. Kastan gyapon. Okay. Antok na. Ano Okay. Mapusin kita. Wop!
O, tuyok pa. Nagtuyok pang usa. Nagtuyok pang. Harley! Sorry nga po. Binasadong ko yan. Oh, yan. Tagsara kayong antog. Sara? Sorry. 400, hari. 400, hari. Kas na gyapon. Patik. Anto na yun? Okay, wait, dugay. Patay. Ako na sanli. Sorry. Baka naman yung pulis niya mapalis. Pulis na siya! Ay, dandan! Gigugok sa mga pulis! Gigugok to! Musol ko niya! Kanang bay! Musol ko niya! Musol ko! Kuliranda ko! Shit! Ay, saba! Walang lisod ka! Relax lang! Sorry kayo, pero may bigo ko na mo! Kisa may ko ninyo. Wow naman. Hawa. Pati sa tao. Ay, saba. Kasi ritungan, ginalagdong ko na. Pero may lagi ito kaling gawos, Tuhana. Mga pulis. Isaba. Pagtarong dukol. Wala, sir. Ayun. Usa rin sige pangita. Pagkakalat. Sumisa ni mo, nangawat ha? Gabi sa nimo. Lipatanan mo dagwan ko kawatan. Unya, anong gipangita mo kas mga pulis? Tekan takli uy. Hantak na sad. Kung mas baraha, hantak na sad. Lingaw ora gud. Pida, pating ba mugnaong kuliraha ka eh? Lingaw ako. Hibaw daw ka? Nga, mura kong irong matagiya. Sa? Kami las pinbis Charlie may magkatubang. Madugay, mabayot ko. Sa? O di ba si Charlie may mabayot? Magpinsing lang ni duha. Hanggaw, bitoy. Palang ko naluoy ni mo. Gitawag na to na kong pulis, ano madakpan ka? Kami lagi mga pobre may pinmin daog og dakpos mga pulis. Kumanugal, ang uban, di kasino, way dakop. Nang, lisensyado mo. Oo, lagi. Kaya mo, duwas mga dato. Kining amo, pinubli lang taon ni. Ala, bugu, mabiton dakpon bitaw. Aron di mo samot ang atong kapobre. Ano sa? Diretso na pag-sudri ha, o kay prangid. Trespassing ng imo. Private property ni, no trespassing. Wang ha? Naginundo sa kuha ng imong gisulti na. Private property ni. No trespassing. Ano mo ko no? Kaya laging private property. No trespassing. Ay, kaya nga lo lagi. Mina. Ano man? Dihay bagong kikasal. Nya? Di kang tao. Kaon ba ginawa? Humagpangaon, inom. Yeah. Mag-inom, namauli ng mga tao. Huwag ang asawa, bisa ka na sa kwarto. Naginam-hinam ang bana. Sakas ang bana. Kay, unang gabi, ikutos lang kasal. Karon. Pagsuot niya sa kwarto, nagbukot ng asawa sa habol. Nangandam sa siya. Pagkuha niya sa habol, nakita niya ang asawa nga, nagpanty na lang. Kailan magpanty no? Kaila, uy. Nagpanty lang. Unya, doon ay marka ang panty. Gigan silya pag yun. Private property, no trespassing. Sa? Mao tong, bisumbong ang banang to siyang ugangan. Tay, ang akong asawa ba? Doon na may marka ang iyang panty nga private property, no trespassing. Kung sa may buhato na ko, tay. Yeah. Tubag sa iyang tatay. Simple na dong. Ang imong brief, markay po nag-demolition team. Do not delay. Ura, na-demolish, good. Ikaw, gusto ka pa-demolish? Ha? Pa-demolish ka ba? Pukon, tanong ka mo imo ron. Mutan na ang tao. Nya? Ang ghost naong mo. Uy, nabuang. Apil ko katawa, me. Uy, merci. Nung sa kawahi ko ni mo diha. Kuyawan kong naunsa ka. Mo, nasaba man gud mo dire. Ano mo? Nay, ni hanggaw ay kalit ng sudris bay. Igok ko dahil sila sa pulis. Kaya naghantak na sad. Unsa? Lagi. Hanggaw itong mga pulisa. Manako, bangod. Uy, kamusad ba? Hunong sad mo ang sugal. Uy, mabay ni atas kalisod. Sige sa mong sugal. Sige, pangayog ayudas gobyerno. Nyag doon na may kwarta. Isugal ninyo. Mauna. Nung pag-ilo mo, ay. Kuntrahan ka na yung sugal. Panulundon biyan, ha? Say, panulundon. Oo, basi nalimot mo. Nga sa unang panahon pa ni Kristo, may sugal ng daan. Sa? Ako, pildiro na ba ko? Samot gutom na ko. Tama o na diha. Katong kwartang imong gisugal, imo patong gipay tumakaon, busog na ka. Saba ka diha. Uy, sige, may kagkapusoy in town. Ay, arin lang ko. Ay, dagang istorya ninyo, eh. Gusla ng tiyan ko. Ngita ko kaon. Kasi, napamantoy inununan og ano? Kanon. Kanana? Ha?
Inuunan og... Pakan na to ni? Inun-unag utan na apa to pakan ana. Inuunan... Utan? Okay nga naman. Yaks. Sa? Yak. Di ka mo kaong Hilas, inuunan og utan? Huwag ihumba niya. Hala, no? Grabe, Ikaw pa eh. nangubay, ikaw pa nangitag humba. Pili pang unggoy dako. Sa mangkaong ka o dili. O, inuunan magagutan. Inun-unag lagi utan si balik-balik oy. Yaks. Lak kahilas. Ay lang eh, nalang eh. Salamat lang kininyo. Sorry nakasuot ko diri ha. Awa tuyo ang nakasuot ko diri. Sorry lang yun. Nagitim pa mo tuon ako eh. Kami gantag ni Dungkoy gani ha? Gigukod may pulis. Basing nalagpan tos Dungkoy. Mga! Gibang kong na lang. Gugani! Ang pangos ganing tuhod ko. Ha? Ang gakos ba to pagdagan ako sa kita no? Nirisi ni mo. Mga sugarol mong kay mo good. Hilom dia Charlie ay. Mura di sigang manugal na. Nugal mo kay ka. Manugal ko pero pinahimutang ba? Uy, Kriyot. So na? Nagpaingon din ng mga pulis oh. Unsa? La! Hala! Ikay tuyo na! Di ka na Charlie ay. Pangalan ka dia. Ay! Oy! Balik oy! Sirit ka lagi. Pida ng tauhan oy. Kahilig ng yung sugal yun. Bisag na ginutong keng kwarta. Manugal lagi hapon. La! Asa kang diskarte ani nila? Oh, mapamalagi ka mo lakaw. Muna mag naipugong sa until. Ha? Huwag naipugong sa until. Di, ako lagi siguro. O, ano ba kita mga pulis? Ay pamay kay ni ade kada. Oh, ano naman? Murag gituro na noon. Murag gituyo gini si gayon. Makan girl, gutom. Murag gituyo ni si gayon. Nga. Di ko mangita nimo kay ikaw gid may anhi. Ano lagi? Ingon man kuno kang in love ko nimo. Ako nagsulti ko na. Nagsulti ko na. Ikaw may nagsulti ana. Ano ko taon? Uy, dungkoy. Ay, pamakaka. Ikaw binagsulti na ko, ana. Unsa pa kasulti ha? Ha? Nga si Joy, in love ni mo. Okay, nagsulti dili ako. Unsa? Oh. Ano ni mo? May nabas join ako nga. Tumboy na. Da? Tumboy. Igo ka sa akong kumong dong kuya ka, mangita jud ka asa ka paingon mga pupud nang ngipon nimo daron. Ikaw ba dungkoy, babakakuna, gito ini mo. Ikaw pa mersi pagkatabian ng ganyan mo taon. Ano di ay? Iguro ganay kung gisugot ni mo pasultihan si Joy, nga in love si Joy ni mo. Di man na may tabong ma-inlove si Joey na ako kay di na hilig og laki. Babae may hilig ka na. Ngonya kunta sa mina niya. Amon trabaho, kunta kayo. Kunta niya. Tungod kay jeepney driver ka, nya kami mga traffic enforcers. Kayo, suma. Kapila ko dakpin na niya. Kadaghan. Strikta kayo. Di ka mapangyo. Uy, hanggaw. Oh. Igo lang ko nagtumas balaod. Mo nang kamong mga driver. Ay sad mo. Matngon sad mo. Ay sad mo pasig paugat pirmi. Naunsa. Bisag go signal, paugat kaya pa magunong. Sa natarong na. Lingiw-lingiw sad mo. Kabuang mo. Sa api na sa baho niyo, lingiw-lingiw. Managinot ka ng mga driver taon. Oh? Mahal ko kay abang. Unya, hindi pa mo dawat og short ang operator. Unya punan pag yusugal asamot. Tanong ko. Basta in love si Joy ni mo. Sige, balik ka na. Ay. Kaon dali. Nugon tong utag yung unan. Ha? Di ka mukaon. Tawagon akong pulis ron. Pero masikop pag di ka mukaon. La, sige. Tigdi mamumugos no. Tawag ka na yun, Joy. Nga ano mo ipadagom ka nimo? Trespassing. Trespassing ka. Diretso kag sudis ba yung pananghid ako. Unsa na? Ikaw ba Joy ba? Dali lang, nagsulti nimo. Kaon talaga. Nagsulti nimo. Uli rabia nimo eh. Kaon lagi dire. In love ra ba kay ko nimo? Ay! Hala, Now nimo, may love kag laki? Imposible. Ta? Ikaw ba? Joy ba? Saman. Ano mo magkamahingpit lalaki? Ha? Arang raban ang dagway mo. Kaning nagwayaw. Oh. Aha, naw yun mo dungkoy. Uy, Ipaduol bi. wala na, so dili. May naw ngay. Makanong kang Joy. Oh, kaan na. Sa pagpaabot ni mo. Asa magampo sa ko. Ha? Ha? Unsa to uspara? Ampo ko na. Magampo ka? Tural. Katahuwa na mo si. Ampo In the siya. name of the Father, hilo mo. Gani. Hilo mo. Nagampo ko. Okay. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gifts, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Mantigo sa dayang mga jinx ngaya no. Ah, Wa oroy ka mo aso diyan koy. tingkang yung mga dunggas nga di bonyo sa kundo ulo. Sa aso. Ay! Paita tawhan na iyo, Gyud mo uli. Gyud! Pagin mo uli sa may dungkoy. Dakpan, gito tingnan sa mga pulis ba? Gusto. Manawag ko sa Station 10 ba? O di ba? Sa Station 7? Ang hippie sa Station 10 si Chief Jonathan de la Serna. Gusto. Di ko malimutan na. Tabangan ko na. Basin ugtua dito si Bay Dungkoy. Uy dunggoy. Da. Tanaw na ko nimo ba?
Ano naman? Nganong murag mo kay kaguol? Ul, O kay kaguol no, murag wa kay worries imong kinabuhi ba? yung mag-uol ko, di ka mag-uol. Oris? Oh, muna yung magkadaot. Magkadagan na wrinkles. Asa may imong sekreto dong koy. Mm. Murag wa man jud gihambing nga problema oy. Sila tingsi. Ay! Awara. Bisag madakpan ka ng Joy, pero katawan ka po tungkol kay Tungod kay unsa Dungkoy? life is beautiful. One day, 1 hour, and 1 minute will not come again in your entire life. Ugay, Joy. Nasdid ko. bitaw. English pa ka. ikaw tong akong nabati, Dungkoy? Yes, Joy. It's me. Unsa? Bitaw. Salamat sa grasya nga inyong ambi na ko, ha? Bisag utan na to, pero yeah. Pero salamat kayo. My best enemy. Unsa? May nawa, Joy. Di magkikabahunok pa na ko. Dakpon kikuno permi, mong best enemy. Pero, silingan ko ta. Pakaon pa ka mo ingon pa kang best enemy ta? Sabta ko Dungkoy, ako na trabaho. Katungdanan ako ang pagdakop sa mga driver nga mo violate sa balaod sa trapiko. Kasabot ana. Di na tabisutan na kay may numero ko sa utan sa inununan. Batik ang naon. Sitag lalis ana. Salamat sa pagkaon, ha? Yeah. Magka kay kong naon sa kontrata niya sa deng giagda ko kaon ni kaon sa ko. Baga agi kong naon sa. Oh, amigo kita dong koy. Di sa amiga nimo. Oh, naman. Sayo sad kung mag-traffic. Kung ano? Dili nga yan, yaks-yaks mo kaniya. Ato ka sayos bar? Ako magtip. Unsa? Nagtanaw ka tao, kung karas ka. Natural, uy. Ganahan mo sa magtanaw na ako. Di, feeling nindot, sad. Sayo ka, pasan ka? Ika rin giganahan. Tan-awm ganing mga tao. Lakip ka tan-awm ganing kanako. Oh! Klaro kayo, eh. Nga ikaw may in love na ako. Pagkuliraha. Paghilom ito, Noy. Nga nagto may love ko nimo. Oh, bahiwa! Ngano? Dili angay ng gugmaon. Nagbaksir pa ka? Ha? Nagbaksir pa ka? Ito, pagbaksir. Boy, siguro, milyonaryo ka. Pwede sa Pacquiao ba? Ngano man kinidagway ko, babaksingon ni mo, tanawa ko no. Medyo lakinon mo ka. Baksir mo ka. Wala ka mag-traffic enforcer. Samot yung kandak po na kung guya ka. Sa? Uy! Ikaw na! Sabay, grabe yung kasi. Pinagugtuwa ka sa preswan, oy! Uy, Nagtuoy ko na dakpan ka santak! wai. Ha? Nakasirit ko. Buwa nga. Sulagma kayo kayo. Sulagma kayo kayo. Dito kami sul sa bahay nilang Duy. Joy! Kisang Joy! Joy enforcer good. Huh? Mo ba? May gini ka daghangyo. Unya! Daghangyo lagi na daghangyo. Daghangyo? Dito lagi pulis ni Agi. Kay gigo ko nungo. May lang kay wa mo payad sa Joy nga. Dito ko kasul sa ila. Unya, wa masuko! Suko ko taon. Ayom kong budiskarte. Mo ba? Sa pagkasuko. Nganas Joy. Murag nakas na nako. Kawam ka. Crash pa more! Nawag ka. Ang gawin mo. O sa ba? Aeroplano kay na-crash! Nakras lagi na nako. Ay! Sa hilom, in love na nako. Si magkaktawa naman. Love, amor! Tonto, gini mo ba yung kuyoy? Kung may in love na Joy ni mo, dili ni mo, oy! Takalala! Asam day? Dili na ako! Istoryahan eh. Oo, lagi. Ay, klaro. Ari na may in love na ako. Kaya tanaw, yung dagway na ako. Tanaw, ang dagway na ako. Mura ni si Sean Lim, ha? Sean Lim! Ikaw ba ipagkinambog? Uy! Uy, bakit ito Ako ginawa? magkikong manghambog ang kinindagwayan ako parang si Justin Bieber. Sobra na sa oy! Hindi ka katoo na. Mistiso, Amerikano to. Sobra sa gaban ko. Ay, palabi. Kaya di man ko nipukos sa tanaw. Pukos suway. Abi mo ba bisag kunta min Joy. Di pagkaon ko niya sa ila. Di amatra. Kaya Di pa kaon sa ka? kaon. Gutom. Kaon ka? Kaon lagi. Lono? Nahulot ang kwarta santak. Gutom ko. Mo na diha. Mo ni resulta. Sige panugal. Mura si buhaton. Subuhat. Ang kwarta gamiton gina. Hey, ambot ni mo ba dong koy, bahala kayo. Lahi gyud kag diskarte na. Olgi, ikaw. Subra ka katihik sa day. Hey, di gom da ay. Kilalan gyud nga mangandam gyud ta sa umaabot na tong mga adlaw gyud. Way ba. Di ra ba pirmi ra gyud na. Supa ka May magmayo. kondisyon na tong lawas. Simba ko masakit tabi. Bebe. Na. Nakay makuot ya. Musupak ka magmayo. Marag di angay magkaduol na pirmida. Supak. Imo na. Imo sa Sandiyan talaga sinuod. Pero ganina, Mino. Oh. Ganina murag. Oh, Nagguba na ako ni Joy. kaya nga naman. Sa dihanggingan ko siya nga. Angay unta nga. Magbakser siya. Gingon ni mo anak. O lagi. Hala, ano? Angayan siya magbakser. Uy. Kaya. Tumbuyon ko na siya. Bay dong koy. Samot akong giingnan nga. Arang-arang di signaong.
Saba ka day. Imong giingon na anak pagsulti bay. Oo! Ang inan! Wala no. Wala no. Nga naman, ngilad! Pingilad na kay. Oy. Dakong insulto na ni Joy. Baydong koy. Mayubos yan na. Mayubos eh. Uy. Na, sugyo tamang itong ako. Ikaw ba ay lagi patakagbuka ng baba ni mo lagi. Oo. Makapayubos kag tao. Bahala. Bahala siya. Oh. Bahala siya. Basta kaya ako, may sulti ko sa gibati na ko. Klaro sa kayong tumbuyo na siya ba, kada Joy? Pero gwapa. Dili. Arang-arang lang. Usa. Ikaw ba? Kalma lang gud. Uy. Wa pa lang ko magpugong ay. Tikangkang gitog maigos kumo na ko ba? Ay, siya biya. Uy, sabta na lang gunas dungkoy gud. Bukal-bukalon kayo eh. Hindi ba na bitaw tas yang kinaiya? Kita na lang mo adjust. Bagba ginaw. Kipakaon pa, manaway pa. Nya, nulti pa. Magwatyo ka ikog no? Paayo. Dagwais ka nahan. Himuong ko niyang buksido. Kasi tanaw niya lang ko. Say, tanaw niya sa kunaong. Para bunog ni, ha? Ikaw ba? Relax lang lagi na. Basta masipiyat na nako. Wad ang ginaglisensya ng tuhana ba? Uy, ayan sa Joy. Uy, unsa naman lang pag nabuhian niya? Udil na siya makadrive. O, papili mo siya. Joy! Ito na si Joy sa impuesto. Pahimutan na dito. Mapahimutan na sa ko dire. Oh, si Joy nagsugod nagsayaw siyang pwesto ay. The Dancing Lady Enforcer. Oh, come on. Faster. Faster, kuspa. Oh, yeah. Ups. Go. Ah, caution. Stop. Uh-huh. All right. Come on. Go. Come on. Oh, yes. Go. Oh. Okay. Oh, yes. Hello, Joy. Oh, come on. Ihunong ka, sir. No stopping. Listen, sir. Hey, this Rex. Yes to the brakes. Nice to hear that. Listen siya, sir. Violation. What? Trabaho lang, sir, ha? Oh, all right. Niya. Oh. Thank you, sir. Ayaw ko isyuhan? Yes, sir. Tungod kinakalapas kas lagdas trapiko. No problem. Okay na ko. Ang importante nga, nadool ko niyo. Ansa? Buha nga ko niya. Nihunong gid siya nga. Oh, lagi. Oh, isyuhan gid nako. Hala ko day. Huwag ka maikog nga gilibre ra bata adto. Umanta mga ayo. Sabi na mukos. Sa may kasulti sa mga tao. Sa mga driver nga makakita. Ako siya gipasaylo. Bati kayo. Dahil dugang kay maglagot ako, ana. Ilabi na tos dungkoy kung makakita. Makaingon to siyang doon ako'y pinalabi. Oh, bitaw sad mo. Trabaho lang, Tamers. Bahalag din sa'yo mga suko niya. Jesus, tapi ka. Na, basta na ay mag-mass traffic. Matraffic yun noon. Uy, si Joy, nasa Henry? Hindi lang niyang area. Ano niya man siya? Wawa ka sa'yo. Huwag ka sa'yo. Niya pingon diri eh. Driver, lisensya. Unsa? Nanong ko no? Huwag ka mag-seatbelt. Ha? Lisensya. Gabi ha! Huwag magkapatawad! Ay pag nagka-istorya. Lisensya! Ikaw ba? Mura magdili silingan? Sige na part. Kaya makakostag traffic. Sorry lang kayo! Lisensya na. Sige na, lisensya. Oh! Shit. Oh, Naaraw na. darao. Salamat, ha. Naipalaman anak ko alang. Gusto kang punan ko yung violation? Usa may ipuno nimo? Bribery. Usa? Trabaho ning ako, part. Walang personalan. Isyuhi na. Gusto mong kang isyuhan ko nimo. Isyuhi na yun. Isyuhi. Park! Sa manay wagi kay konsiderasyon niya? Sorry lang. Klaro kayong violation, ani. Ay, ahak ba yaw, 2 months ago, lagi rule and regulation by dong koy, oy! Premium to puso yan, oy! Okay lang. Okay na, may Oy, chatri. Saon taman, naka-violate man ta. Buutan kini sulundo ning traffic enforcer. Sa ako nag-ingon, trabaho lang ni. Walang personalan. Ay! Uy! Kutuma! Ngaw na ta? Ikaw lang. Yay! Ay padas, gibati. Ngaon ta. Naglagot ko. Wala lagi ng kalagot. Lagi sa man. May violation man ka. Natural dakpon juga. Gidaginot pa gyud. Para seatbelt. Oh! Kay mo magkagsa. Ay, kay gibuhat man as balaod bay, gibuhat man nagbalaod. Pero wa pa na balaod bay, di na sa. Magtigom sa kong ilukat ini. Bayaran gyud to ni imong violation gyud kay
Magkadako yun ha. Ang may tabo nga, kung di gina nimo, di ka kabayadan ano? Oh. Para sa nang uban. Oh. Sige, ang hangyo kay ang bayranan. Grabe na. Niabot na og 15,000. Saan na na? Saan na ba? Niya, maabot og 20,000 ka pin. Nagtipon og na mga violation ba? Si Isa Joy, mo naman. kana si Joy enforcer. Oh. Walang patawad. Oh, ni bonde ka di, nga wag na siya patawad eh. Di magbantay ka sa sunod. May adlaw na. Tuwara. Nasad. Animaus ka. Oh. Bay. Gisakitan ka? Ha? Okay na ko, partially. Mani ginaingon. Every pain gives a lesson. Every lesson changes a person. Tuwara. In English na sad. Mabangaan ka? Sa putol ko, mga English ni sagad sa putol ko. Iduta gini mo sa puton ba in English. Unsa kay ito, bay? Unsa kay ito? Sa matag kasakitan Every pain gives a lesson. Oh. Unsa kay susunod? Every lesson. Every lesson. Sa to? Changes a person. Oh. Ongi ko. Kubaro na ko, ha? Pasabutan na. Kubaro na ko, ha? Hindi ko kubaw kaya nada. Dapin, gibaron ko. Dapin, awa. Kubaw ko pagi ko. Hulbaro. Manghubad ko. Manhub. Paminaw, Oh. matag kasakitan, Oh. ngay mong matagang taman. Maghatag kini og pagtulunan. Isan. Matag pagtulunan, maghatag kini kausaban sa tao. Changes. Suito sa gra. Wa pamatay sa nanay, bugado ko ron. Pero problema ha, driver mechanic lang. Unya, bay, asa man tagibaya itong citation nga gisyo, bay. Unti kwarta na. Aw. Pusoy taron. Pero sa sunod, bisag butabudi, pero magdaog ta. Ha? Wa magdugay oh. Abuting swerte ba yo? Unsay abot ang sorte? Abuting gid wa magdugay. Ha? Wagi ko kasabot ni mo, eh. Wa ka kagits, hapart. Wa ko kagits. Unsay abot ang sorte, ay sorte Wa ka niya abot. kadungog, wa ka kakita. Saan? Nay auto eh. Ha? Si paandar ang driver. Pero mupaw lang. Oh. Uy! Bitaw na! Nanaog ng driver. Naog. Uy! Kailan ko na! Amigo na to na. Si Boy Kailan Batal na to? na! Oo. La! Kailan na to? Boy! Batal! Boy Batal. Boy! Boy! Uy! Bay Dungkoy! Oh, Boy Batal. Ay, Batal! Boy Batal. Ikaw nila! Ayuhan ni Mig eh. Bayaran na tika. ayuhan Okay, ni- okay, Boy Batal. Okay. Kwarta na. Kina, anda na. Tapat ka nun ha, para makatuo ka nga maya na. Sakay na lang, sakay. Okay. Okay. Oh. Okay. Oops. Okay. Oh. Wala! Patik na! Okay. Ano yung problema ha? Nanaandar na. Di aram bayad ba yun? Ha? Oh, boy, muram kag di amigo. Muram sa mo ko eh. Una-una bang gikana. Suod kita. Ang binabi. Mo gina. Oh, duhaton gini. Suod gud ta. Ay, may lang pagbayad ba? Nakpan ko? Nakpan ka? Ito yung violation ni mo ba? Seatbelt? Ko kitaod. Ay. Ang babae ngayon po, sir. Mga nagdakop ni mo, no? Mao gyud siya. Silingan ta namo pero dili mi lang silingan. Siyuhan gyud ka. Ay, konfirmiho na niya, bay. Mabot nga gayon nga. Mabughagi na siya. Buak bagol-bagol na. Unsa? Ay, ako di sa ko oyon ana bay. Uy. Di ko oyon. May kaso na to, kaya pa, may kaso na to, pero, may timing nga siglang itong pangutok na tao, eh. Bugagi na siya. Okay. Ako bisig naglagot ko na niya pero ang nga mo sabot ana kay trabaho man na niya. Ay, mga gani. Sabot kita nga sabot, Pero kanang uban ba? Muram kag di ka sabot ba? Ilalis pero uban eh. Hindi ta mo nagdautan. Sabi na ba, salamat Oo, di ay bayan ako. 1,500 na. Oh, uy bay. Kambura mo kag di amigo. Kaila ta. Ambi na bi. Dako ni da. Ginaginahan na kanimo. Kadaog ko sa kan 612. Usa? Oh, wadi ka mapusoy. Igo ra gud. Oh, sus. Salamat ha. Nakakwarta na ka ha. Imunsan ni Panugal ha. Dili lang. Bantay bitaw ha. Sugal gud na sugarol ta. Ako di bayad. Sugarol ko na to. Sama. May noon, bayad. Kuyugi ko bi. Ha? Ato na to Joy. Awa ba? Sige, ato na to. Tana. Pachoy! Nga numbers? Niya pa ingon diri si Mas Dungkoy ug Charlie ay. Mao pa? Nadagpan man kato ni Mas Dungkoy. Naka-violate mon, gidakop. Na, basig nasuko na nimo. Aw, amaman lang. Sod mo. Sod mo Dungkoy. Charlie. Asas Joy. Thank you. Naaman. Uy!
Part Dungkoy. Dali, sud, dali. Uy, mga yung malagi kayong tinugdon. Bay, Dungkoy, ha? Bitaw da. Mga ikiktinig Sud mo, dali, sud. Pasudlon daw to. Dali, nadya. Tala, sumunod to eh. Pasudlon ta. Nasa mo nag-ungumam mo diha? Dali mo diri. Uy, sud na mo. Okay, pagkanon sa tayo. Maayo kay nasuroy mo, Part Dungkoy. Ang daw na nang inununan doon. Hugutan. Di ami kay. Kuan, di na ko gandam kabayan. Para sa mong issue na ko. Oo ba? Good. Mana saktong driver. Good abiding citizen. Mas ginhawa, pangitag kwarta, paribayad. Imo tatong gitong its, basin di ay swertihon. Imo si patakop. Swerte kayo na nakakita og auto nga nakalitlag kaguba giayo na mo ha. Ano nakakwarta taon. Hindi na ito magsalti. Alas sige, pangaon na mo. Hibaw ko gipanggutom mo. Inay mang sakay no. Nadagpan pag-yoy. Kaunsa, naglata mang ko manok Bisaya. La, Bisaya! Uy, baya! Partungkoy! Manok Bisaya! Oh, manok Bisaya niya. Parisa no ginamos. Lo! Si pagtuon na mo. Ululuhan ko ni mo. Uy. Abi kay, magkabayad man ko. Hindi na ulog-ulog pa itong uy. Di amantas bay, wa man ko Yo, yo. mag-uniform, wa ko oras sa trabaho. Nya wa kay violation. Basta angay lang nga mutagad ko kay silingan ko ta, di ba? Yo. Bitaw, bay Dungkoy. Tana tao, mga ano tao, Ay, gutom na. ay. Manok Bisaya na, ginamos pa yun. Unya, mais numero 16. La, labi Ngaw ta. mga kita, tana. Pusugan ako lami Park Joy, Park, salamat kay Park. Ayaw pa salamat. Sharing lang sa blessing. Wala. Ana lang. Lami, Joy, pusugan ako. sunod. Nagpagyam ko. Kaya mo din niya. Ang tawa mo. Sa kadungkoy. Madakot ka ba Opo. Lo! Ah. Samto! Agrabiha! Sama na. Walang lagi bangga ang lan yung jutang sakyanan! Kabayo ni, kabayo! Mustang! Joy, si Briggs ka na. Dito tabay. Kinsang bricks. Dito tag sakyanan, Mustang, ni kabayo. Laingan na bustang. Mustang! Basta ni kabayo nga, sakyanan. Hindi ko na na. Mustang na. Joy! Oh, Oh, hi Dodong Bricks. Oh, never mind. nice to hear that. Can I come in? Come in. Come in. Oh, thank you. Thank you. Dito tag sakyanan. Ayun, Oh. tagdang. Uy, may bisita dahil mong mga yagit? Ayan! Yagit la! Yagit! Kami agit. Damn you, man! What? Oh. Hey, Joy. Mercy. Kasi mo na yung mga unggoy. Oh. Lo. Wa siguro ni sa amin sa ila. Kini murag gubot nila. Bay. Kuan. Kanang kami unggoy bay, ha? Kami unggoy. Okay sa amin sa inyo, Brad. Kung kami mga unggoy, kami naman sa unggoy ng mga gwapo, oy. Oh, tinud. Unsa tinud? Oo. Tinud na. Ikaw, okay sa amin sa inyo. Kami mga mistis ng unggoy. Bao! Kay among ikaw guwas loyo. Yes! Diya sa tubangan. Yes! Wow, katawanan. Imo na niyo. Katawa ko nabi, katawa. Lumpig pa yung unggoy, ani. Nakadungog na ko ang mga punga ni Anhing Tiban. Uy! Sir. Di ko, Sirkador! Ay, ko tawag, sir. Ah, Ako si Dudong Bricks. Dudong break. amo ba? Nice Dudong to hear Bricks? that. Nice to hear that. Ako dahil si Dungkoy. O kina kong kauban Ako sad si Charlie. na Oh, mo ba? Charlie and Dungkoy mi. Mo Charlie ba? and Dongkoy, ha? Mga friends na mo nilang, Joy. Oo, sir. Please, sir. Di lagi ko, Sirkador. Ay, kung tawag, sir. Dudong Bricks. Kasabot, Dudong Bricks. Sorry. Dudong break. Oh, nice to hear that. Nice to hear that. Kay kining nasuroy man ka diri Dodong Briggs. Nice to hear that. Oh? Oh, you know, Joy. Ayun Oh, mo. you know. Nangita yung kong bagay nga matutulan ko ng imong ipurian. Tungod gay, gusto na ko ng ihatag ang mga imported nga mga chocolates. Ha? Para nimo. Chocolates? Uy, Yan. kadaghan ba ana uy? Para gano'n nimo kang mercy. Ay, hello. Salamat kaayo. Dudong Briggs. Nice to hear that. Naghago pa man gid ka. Oh, waman sa gwilingaw, good. Mao ba? Oh,
pwede nga panagaan ni mo sila si Charlie! Dudong Brex! Dongkoy. Dudong Brex! Kaya ni si Onggoy. Dongkoy! Dongkoy, Dudong Brex, Dongkoy! Nice to hear that. Nice to hear that. Charlie Sako, Dudong Brex! Nice to hear that. Tagi sila, Joy. Tagi sila. Parang nga, malipay taon sila. Kita naon ako, wala taon sila wala sila taon katila, wala nga klasiha sa mga chocolates. Ako magunin ako sa dihang, niadto ko Singapore god, Hong Kong, Thailand, o Korea. Uy, daghana good, Dudong Brex. Nice to hear that. Every month, suroy mo lang nasod. God, tungod kaya, gusto ko nga mo explore. Gusto ko nga makasinati. Labas tanan nga. Kuan ko, kanang mo observe ko sa mga dapit. O sa ang ilang mga kalambuan ba? O sa ilang mga pamaagi nga, nahimo nga progreso ang ilang dapit. Uy! Ano ba? Maayo noon! Dudong Brex! Oh, nice to hear that. Mo nga kada dapit nga akong adtuan, mamalit yung ko. Sa gunsa, para sa mga kaigsuunan na to ba? Di mo good daw. Good. Hatag mo ko good. Salamat kay Hang. Kung mo na imong kinaya, Dudong Brex. Oh, nice to hear that. Okay, thank you. Ayaw. Joy! Merci. Merci. Di na lang yung magdugay ha. Kay ni Anam ni si Dudong Brex! Oh, nice to hear. Basinog, doon na pa sa importanteng tuyo ninyo ba? Ato na mi? Doon na. Doon na gid. Sige, ari na mi, Joy. Merci. Sige, padayon na mo, Dongkoy. Ari sa mi. Excuse me, sir. Ha? Hey. Okay. Hey, Joy, tagay siguro sila sa mga chocolates. Ay lang. Debitison ko. Hasta ko. Salamat lang guys. Okay. Joy, mo rin yung ito yan. Nag-abang may diri, Dudong Brex. Oh, nice to hear that. Tayo may mayog. Mubalhin mo puyo. Mubalhin mo sa kundo. Kondo? Doon na ko'y kundo. Doon na kundo nga akong gabangan. Pwede mo dito susa. Wow! Tinuod ka, Dudong Brex! Oh, nice to hear that. Nice to hear that. Sabay. Mura natakdan ka. Nalingaw lang ko ba? Ngayon mo ka. Lingi magsailang Joy. Nga ano Katong Brex ba? Nga naman day. Usa to siya? Sakto to Sandros? Unsa? Murag buling ko kutok. Uy, di tingali, uy. May buling sa utok sa? Dili tingali, Kita ka to sakyanan adto. Ay, siya tanawa. Ang sakyanan lang, nindot kayo. Basta nalibog to siyang kadato. Kamatikod ka? Basta tago ni mong Dudong Brex. Mutubag na yan og. Nice to hear that. Ito, murag ikaw sige. Lagi. Lingaw mo niya. Ilang Joy. Klaro kayo. Gidadaan kong chocolate si Joy good. Nagpasabot nga, naibog to siya ni Joy. Unsa? Klaro Anong nagdadaman siya og mga gasabi nga to ni Joy be? Nagpasabot lang na nga, interesado sa siya ka Joy. Baya, no? Mao na, oy. Nalibat siya? Nga ko ito manguyab siyang Joy. Nabuta siya? Ano di may mo di. Lalaki ko to siya good. Unya, si Joy, babae good. Tomboy na! Si Joy, tomboy. Unya, basinog. Sa pagtanaw niya itong Brex, di dili tomboy si Joy. Huwag naibog siya, Poor choice. Poor choice. Poor choice. Poor choice. Nga si Joy man yun. Dato, baga to siya. Nga adto siya maibog ni Joy. Adto siya manguyab sa mga artista, unta? Sa mga celebrities. Magbuot. Unya day, diktahan mo niyang kasing-kasing day. Kundi di siya makagusto, dito day siya makagustong Joy day. Bote ka. Ikaw mo di kita barkada. Sige, supak na ko. Bugo to siya. Kung milyonaryo siya, ano siya maibog sa traffic enforcer lang? Bugo siya. Ngan lang niya bugo nun. Iyan ang diskarte, oy. Ay nalang panghilabot, Karon. Nagahuna-una na ba mo sa akong tanyag? Ato bas kundo po yun. Ayaw lang, diri lang mi. Pero nga naman.
ako na nang offer ninyo. Nindot dito. May inyong pagkapahuay dito. Aircon. Dagong kwarto, na ilungagan, na refrigerator, na CR, na shower, na apay bathtub. Laninduta, no? Ikaw lang, Mars. Ako, pabili lang ko diri. Oh, Joy, nga naman, sa minundan. Naihiyahay nga pagkabutang. Dilinon ka. Naanad sa mig pinubri, dudong bricks. Nice to hear that. Pero... sorry lang, pero diri lang mi. Di ko mo puyo og kondo. Salamat lang sa imong offer. Oh? Oh, okay lang. Pero... mahiubos ko kung balibaran ko. Ako'y mahiubos ka, dudong bricks. Nice to hear that. Pero... naanad ko sa kinabuhi nga pinubri. Busa, anhil lang mi dire. Okay? Uy, ano gusto iyang offer, no? Tuod ka. Murag dito ko. Ikaw lang dito, pero ako, pabili lang ko dire. Uy, kalain po, uy. Mers, wani muna Nga naman ko no? Unsa man ko no itumong niya? Nga nidapit man siya o ni offer man siya nga adto ta papuyas iyang kondo. Aron ta makautang ug utang kabubuton niya. Oh, tingali. Oh, di ba? Unya kung makautang ta kabubuton niya. Unsa may gusto niyang ibayad na to, ha? Kasi muhang yun lang, mujir-jir na to. Hoy, unsa? Dili po tingali dahi. Uy, no. Diunhan lang na nako, Mers. Basta kay ako, di ko musugot siyang tanyag. Kuha ni muna, Sa kabag-o pa sa itong panagkaila, niya nabati ni mo kung unsa siya manulti, di ba? Dato mo ka siya. Pero dunay something. Mo na mo na obserbahan niya, di ba? Kada tawag ni magdudong bricks, butubag yung... Nice to hear that. Kuan tingali po. Kuan ang manyarisip na lang niya ba? Basta ako, dili ko musugot. Kung mabalhin tag kondo, di ko musugot. Nga ko taon? Unsa pala siya tinuod niyang kinabuhi? Wato masuhito siyang pagkatao? Ay, kuan, Joy. Dato dyan tingali na siya, uy. Nahibaw ka. Unsa hinungdan siyang pagkadato? Aha? Ang murag na challenge ko na. Breaks, adunahan, pero nga nam de dato. Nga nam de? Ay! Oh, uy, iking ako ni mo Noon sa kay, naibuom ko ni mo, sige magkagpaso-paso diya. Nahagit ko na. Na-challenge ko. Saan sa man? Katong gingan nag-breaks ba? Unsa siya magtuo? Unsa yang tingguha kang Joy? Sa akong pagtuo, manguyab lagi tong Joy. Kung mo, na-challenge ko. Unsa? Unsa may buot ni mo ipasabot nga na-challenge ka? Panguyaban sa dako si Joy. Unsa? Panguyab pa more! Unsa pagtuo mo? Di ko magkahimo? Saba ka di, oy. Dong naman. May dungkoy, oy. Saba di, manguyab ka niya. Lano? Oy, busted yung kag siguro, bay dungkoy. Unsa? Ako, mabasted ko? Busted ka! Busted pa more. Siguradong pakyas ka, oy. Di yung kasugdo na tong Joy. Bay Charlie. Makikalasundan nyo kanunay ang pagpaminaw ang sunod pang magasumpay ng atong sugilanon na Dungkoy Pusoy. Sugilanon nga sinuwato ko po sa direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Dacorda Tayad, atong audio editor Ariel Mancao, sound band Aldwin Dacorda. Dalit ka na to sa RMN Drama.